Lucas 9. Gipadala ni Hesus ang 12 niya ka apostoles. Usa ka adlaw ni ana, gitigom ni Hesus ang 12 niya ka apostoles. Gihatagan niya sila sa gahom ug katungod sa panghingilin sa tanang mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya, gisugod niya sila sa pagpangwali mahitungod sa paghari sa Dios ug sa pagpangayo sa mga masakiton. Giingnan niya sila, ayaw kamo pagbalon og bisan unsa sa inyong pagpanglakaw, bisan sungkod, bag, pagkaon, kwarta o ilisan. Kung padayonon kamo sa usa ka balay, diha kamo pagpuyohang tod nga mopahawa kamo ni anang dapita. Apan kun ang mga tao sa usa ka dapit dili mo dawat kaninyo, biyain ninyo kanang dapita, ug sa inyong pagpanghawa, itaktak ang abog sa inyong tiil, isip pasidaan, batok kanila. Unya, nangalakaw ang iyang mga apostoles, ug nangadto sa mga kabaryuhan, nagsangyaw sila sa maayong balita, ug giayo nila ang mga masakiton. Naglibog si Herodes bahin kang Hesus. Ang balita may tungod sa gihimo nila ni Hesus nakaabot kang Herodes nga pangulo sa Galilea. Naglibog gayud si Herodes tungod kay mga tao nga nagaingon. Nabanhaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban usab nagaingon, siya si Elias nga mibalik karon. Ug ang uban pagayod nagaingon, usa siya sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na og ulo si Juan. Apan kinsa man kaha kining tawhana nga kahibulungan man nga mga sugilanon ang akong nadungog mahitungod kaniya. Og nagtinguha gayud si Herodes nga makita kang Hesus. Gipakaon ni Hesus ang 5,000 ka mga tawo. Pagbalik sa mga apostoles ni Hesus, gisulti nila kaniya kung unsa ang ilang mga nahimo. Unya, gipadala sila ni Hesus sa lungsod sa Bitsaida. Wala niya gipadukuyog ang ubang mga tao. Apan, pagkahibalo sa mga tao nga nakagikan na sila si Hesus, misunod sila. Pag-abot nila dito, giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa paghari sa Dios o giayo usab niya ang mga masakiton. Sa dihang hapit na musalop ang adlaw, miduol kaniya ang iyang 12 kapostolis ug miingon, padtuan na ang mga tao sa mga baryo ug sa mga sityo sa palibot aron makapangita sila sa ilang pagkaon ug katulgan. Tungod kay aniya kita dinhi sa awa-aw nga dapit. Apan miingon si Jesus, kamo mismo ang muhatag kanila og pagkaon. Mitubag sila. Aduna kita'y 5 lang gayod ka buok pan og duha ka isda, dili kini paigo. Gawas kon mopalit kita og dugang pagkaon alang kanilang tanan. Ang gidaghanon sa mga lalaki dito, mga 5,000. Busa mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Punduka og palingkura ang mga tao sa tag 50 kada grupo. Gituma nila ang sugo ni Jesus og ipalingkod nila ang tanang mga tao. Unya, gikuha ni Hesus ang 5 kapan og 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod sa mga tao. Nakakaon silang tanan ug nangabusog. Human makakaon ang tanan, gitigom nila ang mga sobra ug 12 paka bukag ang napuno. Ang ipahayag ni Pedro wahin kay Hesus. Usa ka adlaw ni ana naga inusara sa pag-ampo si Hesus ug ang iyang mga tinun-an naa sa iyang duol. Nangutana si Hesus kanila, kinsa man ako, sumala sa mga tao? Mitubag sila, may nagaingon nga ikaw si Juan nga tigbautismo. Ang uban nagaingon nga ikaw si Elias ug ang uban pagayod nagaingon nga ikaw usa sa mga propeta kani atong nga nabanhaw. Ningon si Jesus kanila, apan alang kaninyo, kinsa man ako, mitubag si Pedro, ikaw mao ang Kristo nga gisaad sa Dios nga maghari. Naghisgot si Jesus bahin sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Unya, gipasidad-an
sila ni Hesus nga dili gayud nila isulti kang bisan kinsa nga siya mao ang Kristo. Miingon siya, "Ako nga anak sa tawo, kinahanglan nga mag-antos gayud sa paghimuon kanako sa mga pangulo sa mga Judeo, sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa kasuguan. Isalikway nila ako og patyon, apan sa ikatulo kaadlaw mabanhaw ako." Unya miingon si Hesus sa tanan, "Kung may tawo nga buot musunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon, kundili musunod siya kanako adlaw-adlaw bisan pa kun kamatayon ang iyang dangatan. Tungod kay si bisan kinsa nga nagtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinoon niini. Apan si bisan kinsa nga maghalad sa iyang kinabuhi tungod kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tawo kung maangkon niya ang tanang butang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayod, kung ikaulaw ako ug ang akong mga pagtulunan ni bisan kinsa, ikaulaw ko usab siya kung ako nga anak sa tawo mubalik na dinhi nga nagadanag sa akong gahom ug sa gahom sa akong amahan sa balaang mga anghel. Sa pagkatinuod, may mga tawo dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila ang paghari sa Dios." Ang pagkausab sa panagwain ni Hesus. Mga walo ka adlaw human kanto si sulti ni Hesus, gipadalya niya si Pedro, si Juan o si Santiago sa pagtungas sa bukid aron magampo. Sa dihang nagaampo si Hesus, nausab ang iyang panagway, ug ang iyang biste miputi ug misidlak. Sa kalit may nagpakita nga duha ka tawo nga nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias. Nagsidlak usab sila ug nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon nga hapit nang matuman dinha sa Jerusalem. Nahinanok pag-ayo sila si Pedro. Sa dihang nakamata na sila, nakita nila si Hesus nga nagsidlak ug ang duha ka tawo nga nagtindog tapad kaniya. Sa dihang mubiya na ang duha ka tawo kang Hesus, miingon si Pedro kaniya, "Ginoo, maayong nga aniya kami dinhi, maghimo kami og tulo ka payag. Ang usa alang kanimo, ang usa alang kang Moises ug ang usa alang kang Elias." Ang tinuod, wala mahibalo si Pedro kung unsa ang iyang gipanulti. Sa wala pa makahuman pagsulti si Pedro, natabunan sila sa panganod ug nagahadlok sila. Unya, may nadunggan sila nga tingog gikan sa panganod nga nagaingon, "Kini ang akong anak nga pinili. Paminawan ninyo siya." Sa dihang mihunong na ang tingog, nakita nila nga si Hesus na lang ang nahibilin. Sa sunod nga mga adlaw, nagpakahilom lang una sila si Pedro sa ilang nakita. Giayo ni Hesus ang bata nga gigamhan sa daotang espiritu. Humani atong adlawa, milugsong sila gikan sa bukid. Daghang mga tawo ang misugat kang Hesus, may usa kanila nga misinggit, "Magtutudlo, kung mahimo tan-awa una ang akong bugtong anak nga lalaki, kanunay siya gamhan sa daotang espiritu? Kalit lang siya nga musyagit, magkirikirig ug magbula ang iyang baba. Kanunay siya pasakitan sa daotang espiritu ug halos dili siya biyaan ni ini. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an nga hinginlan kini apan dili nila mahimo." Unya mingon si Hesus, "Kamo nga mga tawo nining panahona, wala gayoy pagtuo ug sayop ang inyong paghunahuna ug binuhatan. Hangtod kanus-a pa ba ang akong pagpailob kaninyo? Dad-a dinhi ang imong anak." Sa dihang miduol kang Hesus ang bata, gibundak siya sa daotang espiritu sa yuta o gipakirig-kirig. Apan giabog ni Hesus ang daotang espiritu o giayon niya ang bata. Unya, gibalik niya kini ngadto sa iyang amahan, na tingala gayod ang tanang mga tawo sa kadako sa gahom sa Dios. Gihisgutan pag-usab ni Hesus ang bahin sa iyang kamatayon. Samtang ang mga tawo na tingala sa tanang mga gihimo ni Hesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an,
Hinom dumigayod ninyo kini. Ako nga anak sa tao kinahanglan nga itugyan nga to sa mga tao nga nasuko kanako. Apan wala sila makasabot ni ini tungod kay gipugngan ang ilang mga huna-huna aron dili nila kini masabtan. Ug nagpanuko sila sa pagpangutana kaniya mahitungod ni ini. Kinsa gayod ang labaw sa tanan? Maisa kahigayon nga naglalis ang iyang mga tinun-an kung kinsa gayod kanila ang labaw sa tanan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna. Busa, mikuha siya og gamay nga bata og ipatindog sa iyang tapad. Unya, miingon siya, si bisan kinsa nga tungod sa iyang pagsunod kanako, mudawat sa bata nga sama ni ini, nagadawat usab kanako. Og ang mudawat kanako, nagadawat usab sa nagpadala kanako. Tungod kay ang labing ubos kaninyo, mao ang labaw sa tanan. Ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo. Miingon si Juan kang Hesus, Ginoo, nakakita kami usa ka tawo nga naghingilin sa marot ang espiritu o ang imong ngalan ang iyang gigamit. Gipaundang namo siya tungod kay dili nato siya kauban. Apan miingon si Hesus kaniya, pasagdi ninyo siya, kay si bisan kinsa nga wala makigbatok kaninyo, dapig kaninyo. Wala dawata si Hesus sa baryo sa Samaria, sa usa ka baryo sa Samaria. Sa nagkaduol na ang adlaw nga ikayab si Jesus sa langit, nakahukom siya nga moadto sa Jerusalem. Busa may gipauna siya nga mga tao dito sa usa ka baryo sa Samaria aron sa pag-andam sa iyang kasakaan. Apan ang mga tao ni adto nga baryo wala modawat kaniya tungod kay nahibaluan nila nga moadto siya sa Jerusalem. Pagkahibalo ni ini sa iyang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila kang Hesus, Ginoo, buot ka ba nga mangayo kami o kalayo gikan sa langit aron sunugod sila? Apan gilingi sila ni Hesus ug gibadlong ug mipadayon na lang sila sa lain nga baryo. Ang mga sumusunod ni Hesus. Samtang nagpadayon sila sa ilang pagpanglakaw, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, muuban ako kanimo bisan asa ka muadto. Apan miingon si Hesus kaniya, ang mga ihalas nga iro may mga lungag nga mapaulian ug ang mga langga may mga salag. Apan ako nga anak sa tawo walay kaugalingong balay nga akong kapahulayan. Unya miingon si Hesus sa usa ka tawo, uban ka na ako, mitubag ang tao. Ginoo, mapauli-una ako aron sa paglubong sa akong amahan. Mitubag si Jesus kaniya, pasagdi ang mga patay sa paglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw og iwali ang mahitungod sa paghari sa Dios. May usa pagayod nga miingon kay Jesus, Ginoo, muuban ako kanimo. Apan tuguti una ako nga mo pauli og manamilit sa akong pamilya. Mitubag si Jesus kaniya, ang tao nga magdaro, nga magsigiglingi, dili angay nga maapil sa paghari sa Dios. Lucas 9.